Maigsoon, adunay usa ka istorya sa usa ka pari nga nagsaulog sila nining adlaw no sama nining Good Shepherd Sunday. Unya sa ilahang pag-andam sa Santos nga Misa iyang gitawag ang usa ka sakristan aron mag-andam ug magsuwat sa tubag sa salmo. O naman ta diri kamo naman mo yung mga dako kayo ay TV. Pero sa unang panahon wala pa man ana katulad man ng blackboard or whiteboard. Nya gamatoy ra kaayo. Nya ingon na pare isuwat ang tubag sa salmo. Ang tubag ang Ginoo ang akong magbalantay wala nay magmakulang pa kanako. Murag taas-taas sa suwatan no. So pagsuwat sa maong altar server pagsuwat niya sa pader dili man paigo. Gamay ramang kaayo ni atong whiteboard. Og niingon ang pare nga isuwat lang ang Ginoo ang akong magbalantay okay na. So matud pagsugod sa Santos nga Misa basa unang pagbasa salmo ang tubag. Ingon ang mga tao ang Ginoo ang akong magbalantay okay na. Maura gyud to, wanay laing sumpay. Kay na short man dito sa gisuwatan kay gamay man kaayo ang whiteboard. Mga kaigsuonan, kuwang man to. It is an honest mistake, no? Kay tinuod short. Pero kung tan-aw na to ang pulong, ang Ginoo ang akong magbalantay, okay na. Meaning to say, kontento na ta. Nga ang Ginoo gyud ang magbalantay nato. Walay lain pa. Kung nagkamo akong pangutanon, paigo na ninyo. Ha? Okay ra mo nga ang Ginoo atong magbalantay. Wala na yung magmakulang pa. Okay na. Di lagi mo maningo. Murag gikuwangan masad mo. Ha? Bitaw makaigungsona no? Kung atong pamalandungan, nganong mangyod nga ingon si Kristo sa atong ebanghelyo, siya ang matuod nga magbalantay. Siya ang nakaila gayud sa atong Dios. No, siya ang Dios amahan gipadala niya ang Dios sa anak haron mahimong magbalantay natong tanan mga karnero niya. Ikatupat naman ta nga Domingos pagkabanhaw, daghan man kaayo tag na dungog nga mga ebanghelyo nga si Kristo nagpakita. Di ba? Nagpakita siya human sa pagkabanhaw haron ang mga tao muila gayud kaniya nga matuod siya nga nabanhaw. Karon iya na pong giingon nga siya ang matuod ang tinuod ang maayong magbalantay sa karnero. Unsa may karakteristik sa iyang pagkamaayong magbalantay? Nakadungog mo ganiha sa gibasa? Ingon siya ang matuod ang maayong magbalantay andam magpakamatay alang sa iyang mga karnero, alang sa iyang mga minahal nga mga anak sa Dios. Grabe day no? So kaning gihimo sa Dios nga si Jesucristo, pinadala man ni siya sa Dios Amahan. So inana gyud ay takapangga sa atong Dios Amahan. Kinahanglan padalhan pagyunta sa iyang anak haron bantayan pagyunta. Grabe na kaayo no? Grabe nga pagpangga ba. Unya, maingon mataasa man ang Dios karon pader. Nagapangutana man ta usahay no. Wala naman si Kristo. Pero naaman ang manlalaban nato ang ato ang Dios Espiritu Santo. Maoy nag-uban kanunay. I hope it is not a question for all of us. Kay klaro naman na kaayo. Ang ato ang pangutan-on na lang ang atong dakong pagsalig o pagtuo kaniya. Paigo na. So, ano question? Ingon si Saint Teresa de Avila, iyang common kaayo nga panultihon, solo Dios basta. Pasabot? God alone suffices. Ang Ginoo, paigo na siya. Wa na tay laing pang pangayoon pa. So, sakto kaayo. Karon mga igsuon karong Domingo ha usab gisaulog nato ang gitawag nga World Day of Prayer for Vocations.
adunay usa ka istorya sa usa ka pari. Samtang nagmisa ang pari, every day magmisa siya, makabantay siya sa usa ka parokyano nga nagsimba, no? Daily communicant. Mulingkod yun siya sa atubangan. No? First pew. Mulingkod siya. Unya, during the consecration, pag-isa niya sa lawas ni Kristo o sa dugo ni Kristo, no? Naman ay prayer, di ba? Eucharistic prayer. Makabantay siya sa nagsimba nga musulti sad siya. He uttered the same words. Unsang pulong nga iyang ginalitok sa pag-consecrate. So, everyday makabantay siya, natingala yun ang pari. So, usa ka adlaw iyang gipangutana ang katong ni Simba. Ingon siya, Brad, mangutana lang ko nimo. Nakabantay lagi ko nga during consecration, musulti sad ka sa maong pulong nga akong gibungat. Ngano man na? Ingon siya, sa tinuod lang, Father, usa ko ka ex-priest. Walay adlaw nga wala ko gimingaw nga maghimo og magsaulog og santos nga misa. Human sa akong kasal, karon minyo naman ko, pero walay adlaw nga mangita gyud ko nga mosaulog sa santos nga misa. Mga igsuon, tungod kay gisaulog nato karon kining World Day of Prayer for Vocations. Kung moingon kitag bokasyon or vocation, nasayod kita tulo na ka klase. Una, bokasyon sa kabiniyoon. Ikaduha, single blessedness. Ikatulo, kanang mga mag-orden sa pagkapari, pagkarelihiyoso. Pero karon kung warita sa pagkapari o pagkamadri, nihit na kaayo ang kalibutan. Pangitaono na kaayo ang ganahan mo sulod sa seminaryo. Nung naayo ko ninyo, daotag mga pari, kay mihit na lang kayo mi. Nagkagamay na kaayo mi. Gawas na nagkagamay, gamay po kayo pari. Ito, no? Mauna kunagay mo di mauyunan sa pari, ayaw taon yung tamaya. No? Iampo. Kay mao na labing importante, World Day of Prayer for Vocations. We need your prayers. Kay dili taon sayon, no, sayon ta ni ana. Dili sayon magpari. Dili sayon ang pagpangalagad, pagatiman sa katilingban, sa pagatiman sa mga sakramento ug espirituhanong pinginahanglan. Dili tanan maatiman. Imagine lang gud dinhi diri sa ato a population sa Binglan o sa ato sa lipatan, pila ra mi kabuk pare. Pasalamat na lang na ay daghang mutabang nga mga religious. Dito kus Bantayan Island. Kay balo mo asa na? O tibok isla. 7 kabuk simbahan dito. Unya usara ka parokya nga dunay assistant. Ang unom puro sa nakura. Unya puros na busy ang mga kura. Ang uban manglarga diri sa syudad kay daghang meetings. Ang mabilin assistant usa ka buok. Unya mo atiman sa 7 ka parokya. O di butang na lang nato magdungan ang 3 ka buok, magpatabang dito, dagan diri, dagan dito sa isa ka parokya. Puno kay daghang nangamatay. Sa pikas daghang nobinaryo, sa pikas magpahilog, sa pikas daghang request. Mauna nga nahurot akong buhok. Dili sayon. Lami na kay ikatulog, mauna wa ko nitubo, kawa man ko ikatulog. Bitaw no? Ang punto lang, dili sayon. Sa inyong bahin, dili sad sayon ang pagkaginikanan. Pagkainahan, pagkaamahan, uy, dili sayon. Dili tiaw-tiaw. Karon mga kabataan, dili tanan kabataan, pero kasagaran, musukol na. No? Manubag-tubag na. Gahi na kay ulo ang mga bata. Ano man na siya? I don't know. No? Dagan kay mga laing-laing mga rason. Unya, kung doon na kay dagang problema sulod sa pamilya, ang inyong anak magka-problema, gamay na lang kaayo ang pasensya. Bantay mo? Di na kaayo kaagwanta.
Mga sakripisyo wala na. Ang ibuhaton kasagaran, mangita dayon sila og murag ordinaryo na lang kay buhaton ron. Mangita tagpisi be, matukos loyo. Ano nakadali? Kay ngano, dili na niya maagwanta ang problema. Dili sayon. So, mao na ang hagit nato sa akong bahin dili sayon. Sa inyong bahin dili sayon sam. So, unsa man ni alang nato? Si Kristo mao'y naghatag og inspirasyon. Pinadala sa Dios Amahan nga mao'y atong ayong magbalantay. Meaning to say, dili unsay qualifications, unsay karakteristik ni Kristo, andam siyang magpakamatay. Kamo sa inyong pagkaginikanan, andam pakamatyan ng inyong anak, bahalang nagadig-adig na. Di ba? Bisan pag nag-unsa na imong anak pagkabugoy, pagkasipat, pero imo man ang anak, dili yun na nimo mabalibaran. Sama po na sa among bahin. Bisan unsa pa, dawato na nato. Kay sama ni Kristo, ingon siya, daghan sang mga karnero nga naisalaag nga wala sa akong turil, apan ako gihapon silang aghaton, haron mahiusa kita diha sa akong panon. So mausad na sa atong bahin, let us not reject people, kundili kinahanglan inclusive, not exclusive. Busa mga kaigsuonan, ining Domingo sa Good Shepherd Sunday o World Day of Prayer for Vocations. Giawhag kitang tanan nga unta, mamahimo kitang sama sa atong Ginoo nga mao'y maayong magbalantay diha sa atong pamilya, diha sa ato ang katilingban o diha sa ato ang kinatibuk-an nga banay isip mga anak sa